guys, mazong adlaw natong tanan. Happy Sunday. Dami sa kalsada da kauban si Opa ug si Precious. Gikan mi na sa merkado. Di aram day sarmon. Majuj ka. Ikang Oscara ka di ka motubag. Imong tatay kuno kay padaruhon. Aw di agkaba may padaruhon di imong tatay. Wa man gyud manabag. Wa na? Mo gumutod man. Dibalik sa namon. Wa mo pitamis mao nang ipang. At tamis ka malakaw. Madamat. Nas maring dana. Grabing kugihana dyan ni Momon, mao nang daghay asawa matigom. Grabing kugihana mo nang daghang asawa matigom. Tanas manang di kuno dyan ka maumula ka dyan ismagol. Ngaro susuo lagi kada ng mako. Day dagang madri ka. Ganahang Aliana. Dari mi kay inig uli na atos ba testingan tong bulanghoy kunong nanay. Magke raman basig magke to punuan way unod. Mareng, majung buntag. Pasaway, ikam din na pasaway. Tamis ni, day. Ano bi tinoon, maring day. Kani mo lamig ha? Lamig imo. Mamili pa kasi di anay putod. Ha? Kana ko ah. Mga taga mo pa'y mamili? Di, piliin din ng tamis, day. Aw, day. Naday na naman sa upaw. Ako yung mamili na. Ano mo naging ha? Kuha ako no, mo imong ganahan. Be. Precious. Precious, ala kalaag-laag. Katawar pa. Pagsagbot. Imong itanam na nang, imong gikuan. Tanong ka? Di. Tanong. Itanam bag kuan tumoy. Kanang isa nang tamis ng isa nang kanang pinutod nila daan. Mo ni karon. Nay murag kana bag kana nas imong tiil. O kana bag sakto po to. O kana kana. Kana tanan laman. Di pa ko sagbot sa mata ni Aya. Dana ako na. Kani tampak na dali ko mo. Ang sabi ko ba mo ya? Kalibangan dali na hugma. Nagmana na puno. Hugma na dali. Yan na guys, kadanas man nagtubo. Tamis baka ni. Ikag pa dali mo pangit. Nay, mo pangit baka daring tubo nay. Hilo sige mo pustiso. Precious. Hangat pag maridyo. Patay maigos. Nay, atang testingag imong bulanghoy man ka ha. Uy, madam. Maningil pag snack ning ang madam ba? Ibahin pagturo. Humana nagpamahaw. Nay. Testingan man kani nay na baka ni unod nay. Uy, Ginoo ko. Hadlok man. Na, ranggahiya makautot po tada ni. Hala, undan man di ay. Nay, aw nang, kani mo itanam ni mo nang. Kay dagkag pa ka. Hala, ning lagiti man. Hala, dagkag unod ra ba na bali? Hala, dagkag unod nay. Ha? Dagkag oy. Dagkag unod nay. Ha? Karanda ka abitaw. Look at mother, isa ka puno ron eh. Wow, grabe nanay, kakugihan ding nanay. Oh, dagka ka dagko. To anag ilog na. Ya. Kari isa. Kari na. Kari lang isa kay dakag punuan. Kana na sunod. Alagak ko naman digunod. Nanay.
Laga jud. Kalaga jud, nalipay pa kanay. Pato ka na po nahapi man to. Karida. Pero di ko mau ikaw na magdungag dani nay. Kay toiletik. Snack na to nang. Sige, ikaw pa ibot nang. Dagko nang hala, nabaling sungag man na pagkakuanang. Dagko paw. Dagko kay vitamins man. Vitamin T. Ha? To arbay na igo nang aw na pungo na pungag. Hala, tanawa oh. Dagko uy. Bulanghoy pa imo pa bulanghoy. Basta magkugi aw. Ala ka jud. Kaon ka dit tambawan di kuto-kuto. Ala na putod nang. Naputod dito. Asang hustisya. Dagko nagbulanghoy ni nanay na. Nay. Atong sumano ning uban. Agad may dungagon. Hoy, doon na sa trono. Kahudon man siguro nang. Ha? Kahudon di. Udun. Agi peuk man pud mo. Ha? Peuk man pagkakuana. Kaning hanutoy mo yung dinagon. Manutoy. Kang dugo. Kurang casting. Ang kakaon di kanay. Kuan. Daning bulanghoy di ka bawal na. Mabay lang mo din ni kuan. Gahi man ni. Di mo ni. May acidic ka may. Agdag ka among gilain kay sumanan tong mananghilin. Grabe do ka puno na di puno. Di pangluka di Bisod sining Di kutsili do ka ba? puno na. Duha ra ka puno ni. Sila magapuno na lang. Ang kanang ubang ibang kuungan na des paghangin nga nangahapi. Di ukata na kay hatod sa ubay. Oo. Ihandos. Hando. Sinaon ihandos. Gamay ra man sila ka puno na. Palor di mapuno. Kan man na ka ang kalabong. Ubay. Mo ono gazi day mo Ano gid Hello ni gid sir baba ara hali nagbulango yung mga. Unsa day kuwag ubay nay? Lunes tabo nay. Kapon Domingo na nang taga isla. Dag Wala mga tay buwan. hatod dito. Pero Lunes di dagtabo. Ato ko ubay magdakog karlan og Laro si alas mo sa magdagdam ho yung dagko basta kay bulangoy. buwad sa kanigo. Hindi pwede. Kana mga Pero pwede na lagi ni nay di pa ni dabong pa ni nay. Mas Abril. Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September. Apa di exit ay unang kuya pa ni mapabuwan. ubay. Muda ko pud gagid ni siya. Di ara dagkuan man to ba? Dagko ko din na sila kaso. Taga isla Balik yung ka mga naman ka naman na na. Sayang. Iligay. Ari sa ni glatik. Agad sa nauna. Latik guys, latik. Kasog ang dang pungguan. Naluto nagbulanghoy guys, sinanay nagdungag atong ako ning dadan sila man ang agaban kay ato mi magkaon tes laag latik. Haram tong latik na huwat ko ning sinanay kay magkaas nanay. Haram ang latik nay. Mga anta guys aning bulanghoy lami ka do nitis laag latik. Dera guys, mga anta ni Jo. Bulanghoy with latik. Nalabong po kayo. Ginamos ako ah. Ang ginamos. May grabe pa ako no. Mabidli ng ginamos. Dera guys. Ewan ko try pa di nga na ako cellphone di hangnaw ni di to cellphone ang dako TV. Mo na mang pamagi banding-banding kay si manang tagsaka tagduha ka si mana pud asa makaulis abroad. Kita ko. Abul mo Kuane. Lang hoy ug yapay ka manang teslo pud just latik teslo pud just ginamos hani nakahada ni resulta. Wa di ni diabetes ug di pud ni high blood. libog na lang magtiganda na. Libog ag dugo dan eh. Ay natay. Ang sipis-sipis kan anak to. Ang dami pa kayo pag na. Kan. Majo bitong ni bulang hoy. Lami tong hilo. Agdi mo ka gulang hoy aw mao naging agbuntas. Sayo bulang hoy. Ako ang koy tatay. Asa mo tanay? Adi di pwede na mo kaon bitaw. Ang nanay bitaw ning Ano din na giman eh. saba lah man kay. Kita kung ba naman. Nay. Sinanay gikuha nga imong hinatag nga. Kutong kuan lang. Ang gamot eh. Di tong maningag sinangag. Silang alian daghanan naman kaon. Nani pa ko nay. Pa- Sangag.
Padugay pa man pas nanay. Malami manig man ni siya nga kinangag. Di siya manili mo. Sangag na. Isa nga man eh. Nada pa maning nakinig. Nada pa English, Tagalog na eh. Hindi nga nigamon sa Bisaya. Ito na may Amerikano. Nada pa in English. Ha, ito ka. Lama din na yung mga. Lami, hindi pag ginaman. Ang gamot bang hindi pinirito? Siyempre ako goda na yung nagpirito. Kara balagi bahong himilat bang. Sige, pagpangot sang kanot. Di babay, dahil sa to amang ang baw, la imam. Ginaman sa kay baw, Masig pagpalit po to nimo. Mangita na matagtak. Mangita na matagtulo. Tulo. Dali be, dilatik be. Di mo sila mukaog, di mo mukaog kamuti. Ayan, nalim ka bulang mo. Ito masagay kamuti na, dapat kamuti na. Ay, namang mga batan, nun kay. Mga anak na magdato. Mga uji bar, anak. Be, latik be. Puti, liko na ni. Ano naman ang kita silpon nga. Tambok magatang naong. Kaba naman tayo. Ibon mo ay. Boleh ko kuan ba? Hindi ko kuto. Ay, may tumuka. Problema mo na. Basta kayo na sinangag man eh. Wait lang. Makabugas ko ning mani guys. Neod ba ni makabugas? Nga agaban po, makabright. Agaban po, makabugas. Bugason kasi daan. Awa ka yun. Awa di maando. Maando ka na busog. May kuwang gani. Ano may kuwang? Yoy lamon. Yoy lamon. Nako ni kuwang gani pa. Nga anak ko ning simanang. So, bisa bulang huy patudlan. Itulak ni natong tila takabuok dali. Nung John, mating itulak ron hara. Nung John, pao lagi. Pao, lagi mong ibot ka. Ibot ka sa. Mando, ikaw, kitang tulo. Lisad, pag ilang-ila pang pao, sila pa mag-ibot. Bayad man sila, bayad man ta. Di, tagaan rata. Kamu ray ibot kay way bayad. Asa man mo sila yung paitong bayad po ka pa. Di, luoy man po kay og sila mong ibot, di man gapon pabayran ng pedila. Magkita na naman mong ibot kay hatag Ano lang ka gapon. mo ibot kay pong daghan. Betay. Pero pag ni ng pedila mong ibot itong Ako lang pao. kamo manggo ko mag-ibot, tig-ibot ko dato ila timing. Kami guys, anji og sila sa una. Uding. Haros, may tulo ka punuan ng John. Sabi, kalibutang ng John. Ato magalis ka timing. Tulog nangyaring krimen. Kay inay tubig. Hindi, nanibisita. Lain, pagod na na bisita. Nahilin palugata. Wa man tos may kasukay luka. Pero guys, mani na po. Pag human sa balanghoy, sangag ito siya naigmani. Kaya naway maning yatag naman ng hilang. Kasangag ni nanay. Nana, dahil nay, butangan dahil. Gusto mo nanay? Kay arong. Hindi maitim. Madali ako. Agat, nang kahanay, ilagay po. Ako. Agat, pag-uli. Julian Gabriel. Sinangag nga mani. That's all for today's video.